Si Jesus, all His life being tormented sa sala, sa palibot. Ang wickedness, the evil, the sin, ngayon nakita kanunay nagasakit sa iyang pure, holy, and righteous nga life. Sa iyang makakita siya nga ang epekto sa sala nagpahilayo sa tao ngadto sa iyang Dios. Sa iyang nakakita siya nga ang epekto sa sala mo nagsakit sa kahintang sa tao pinagikaguol sa Ginoo. He lived his life a man of sorrow. And even ngadto sa cross namatay siya sa pagsugod sa kabubuton sa Amahan. But this is the model sa ato ang high priest. This is the model sa atong elder nga brother kan Jesus Christ. Human sa iyang kasakitan, human sa kapaitan sa kinabuhi, siya may daog, siya gihimaya, o siya pagahimayaon ngadto nas walay katapusan.